Temporaryong gisirhan karon ang PSA Region 11 kini human dunay usa ka trabahante nga nagpositibo sa COVID-19. Anyang report ni Sheila Vergara Rubio. Napalaw ang pipila ka mga tao kinsabot unta mo transact sa PSA 11 sa Cabaguio Avenue, Davao City. Kini human temporaryong gisirhan ang tibuok buhatan sugod Pebrero 3 kay dunay usa sa mga empleyado niini nga nagpositibo sa COVID-19. Gikinahanglang magsara aron ma-isolate usab ang ubang pang-empleyado ug ma-disinfect ang tibuok buhatan. Gibutsyag sa direktor sa PSA, Ruben Abaro Jr., nga nagkwarantina ang mong empleyado una pamigula ang resulta niini, sanglit nagpositibo usab ang asawa niini. We have a standing request sa City Health Office nga unta kung pwede magkaroon o swab test sa mga staff para ma-ensure nato ang safety sa mga clients nato nga nag-aari sa opisina. Agdon pa sa PSA ang tambag sa City Health Office kung mga briba sila sa Lunes. Ilabi na kung gikinahanglan pa nga i-swab test usab ang ubang empleyado sa PSA. Kahinumduman nga sagad sa kaso sa Davao tungod sa pagtakod-takod sulod sa mga trabahoan. Tambag sa PSA sa mga kinahanglang mukuhag dokumento silang buhatan nga sa matapad nga rehiyon sa Davao mo transact o di ba kaha mo request online. Ginatudo na mo sila nga kung pwede sila makadto sa nearest nga outlet, like for example General Santos City, nearest sa Davao City o sa Butuan City. Pero if they cannot proceed to the other outlets, pwede sila mo apply sa online. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.